alang sa atong pagtuon karong buntaga maigsoon atong abrihan atong mga Biblia sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39. John chapter 5 verse 39. Okay, nasa atong screen maigsoon atong basahon mao kining giingon sa kasulatan. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo, nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani, kini mao ang nagapanghimatuod, may tungod kanako. Manalanginan sa Dios nga mga pulong maigsoon. So karong mga panahon na maigsoon, sumala sa atong ginasulti kanunay, nga kini mao atong pagpangandam, alang sa maabot nga tuig nga diin kitang tanan makahimo sa paghatag sa atong panahon alang sa pag-alagad sa mga katawhan sa Ginoo aron nga kitang tanan makatrabaho sulod sa iyang gingharian. O mao kini ang usa ka buluhaton maigsoon ang pagsusi sa mga kasulatan. Searching the Scriptures or studying the Scriptures. So mao ning ginabuhat nato maigsoon ang Bible study. Nga din atong ginatun-an ang mga balaang kasulatan nga atong ginabasa o ginapamalandungan aron nga kini matagan nato og mga mensahe alang sa atong kinabuhing Kristohanon. Og dinhi maigsoon, ningon si Ginoong Jesucristo sa unang panahon nga nagasusi sila sa kasulatan. Nindot ang ilang ginabuhat maigsoon. Pero ang ilang pagtuo o ang ilang hunahuna nga pinaagi sa pagsusi sa mga kasulatan, makakaplag sila kinabuhing way katapusan. So kini maigsoon, mahimo nga makatabang alang sa pagpangita sa pamaagi sa Dios unsaon aron makakaplag og kinabuhing dayon. Apan sa mga Hudyo, wala sila mahibalo nga kining ilang pagsusi sa mga kasulatan, kini di ay ilang ginasusi ang daang tugon maigsoon. Mao kini ang nagapamatuod kang Ginoong Hesukristo. So nagapamatuod kini tungod kay nagasulti kinig mga butang nga umaabot. O sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo mao na tong panahona nga siya maoy nagdala sa ilang gipaabot nga mga mensahe. Siya ang nagdala sa grasya sa Dios. Siya ang nagdala sa kaluwasan. Siya ang magahatag o magapaambit sa kinabuhing way katapusan. So ang ilang pagsusi maigsoon, wala nahatukma tungod kay nagtuo sila nga sa ilang pagtuon sa daang tugon, igo na nga makahatag kanila kinabuhing dayon. Paningon ni Ginoong Jesucristo, ang pagsusi ninyo sa kasulatan sa daang tugon, dili kana igo nga makahatag kaninyo kinabuhing way katapusan. Kung dili kana siya, maoy nagapamatuod kanako. So sa ato pa, kini siya nga pamatuod, gihimo sa Dios, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa pagsulat sa daang tugon, aron motuo sila nga si Ginoong Jesucristo mo'y anak sa Dios, nga mianhi sa kalibutan, aron pinaagi kaniya, makaplagan nila ang kapasayloan sa mga sala o sila makaambit sa kinabuhing way katapusan. So muna maigsoon nga kasagaran sa mga pagtuon sa balaang kasulatan, wala mahatukma sa mga butang nga gisulti ni Ginoong Jesucristo. Kaya ang uban nga mga katawhan didto man nagapunting sa daang tugon. Mao na maigsoon. So ang daang tugon mao ray pamatuod nga si Ginoong Jesucristo moabot.
Unya kay niabot namang gyud maigsoon. Unsa may gamit sa daang tugon? Kana siya background mga igsoon. Usa ka pagtuon nga diin makahatag kanato og dugang mga kasayuran nganong nga niabot si Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Dugang nga kasayuran kung ngano nga kinahanglan nga si Ginoong Jesucristo mamatay dito sa cross aron kita makabaton og kaluwasan. Tanan kana nga mga butang maigsoon naa sa karaang kasabutan. So nindot pod nga tun-an nato. So sa atong pagtuon, pwede sab nga gamiton ang daang tugon o unya ibutang nato ang pagpadapat or application sa mga butang dito sa gisulti ni Ginoong Jesucristo o gipasulat niya sa iyang mga apostoles nga mauna ang bag-ong tugon. Mao na mga igsoon. So mao ko nang nagpamatuod ang karaang kasabutan aron nga si Ginoong Jesucristo mo'y atong sundon, mo'y atong gipaabot aron dili ta masayop nga kini na gid siya mo'y ginapaabot nato. Di ba sa kalibutan karon maigsoon daghan man ang nagaingon nga mauna na ang ginapaabot nato. Daghan daw ang niabot, mga propeta, mga magtutudlo, mga uban pa nga mga ngalan, mga kaigsunan nga nagatudlo usab sa balaang kasulatan. Di ba? So ang uban ingon nga ako na tong gipaabot, katong gipasulat sa una dili pa gyud tumao. Ini akong ingon karon mao na ni ang tinuod. Pan kini nagapunting maigsoon nga si Ginoong Jesucristo mao ang atong ginapaabot og niabot naman siya gipamatud-an sa karaang kasabutan sa mga kasulatan sa daang tugon ug unsa ang iyang gipangsulti o gipang pasulat nga nasa bagong tugon mao na nay atua mga kaigsunan. So atong basahan mga kaigsunan ang bagong tugon sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 11. Atong tan-awon mga igsoon. Acts chapter 17 verse 11. Okay, naana sa screen maigsoon ato mabasahon ingon diri og kining mga Hudyo mabuot pa kaysa mga Hudyo didto sa Tesalonica. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagka masibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kon tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila. O panalangin sa Dios yang pulong maigsoon. So dinhi sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, panahon na ni sa mga apostoles sa unang panahon. Nga diin na nagtudlo sila sa dalan sa kaluwasan. Nga pinaagi sa Ebanghelyo o maayong balita ni Ginoong Jesucristo, kinahanglan tumanon sa mga tao aron sila maluwas. Unsaon nila pagdawat nga kini mao ang tinuod. Kinahanglan makasabot sila nga si Ginoong Jesucristo mao ang ginapaabot nga Mesiyas nga manluluwas. Nga diin kini siya naghatag og gahom sa mga apostoles aron mosulti sila sa mga kamatuoran nga kabubuton sa amahan aron isulti sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga iwali ang maayong balita ni Ginoong Jesucristo aron ang tanan nga modawat niini makabaton o kapasayloan sa mga sala o mahimong madala sa atong Ginoong Jesucristo didto sa langit nga magpuyo sa way katapusan uban ang Ginoo. So mao na maigsoon ang ginasusi. So ang pagsusi importante kaayo maigsoon. Sa unang panahon, ginasusi nila ang daang tugon. Pero karon sa ato maigsoon, dili lang ang daang tugon ang atong pagasusihon kung dili ang bag-ong tugon usab. O ang bag-ong tugon maigsoon, dinhi nato makita ang mga sugo nga angay natong tumanon karong panahon. Katong mga sugo sa daang tugon, mga kasuguan kadto alang sa nasod nga Israel, ang mga Hudyo. Nga din sila nagsusi sa kasulatan aron sila usab makahibalo nga moabot ang Mesiyas.
Pero pag abot sa Mesyas, ikasubo na to nga ang uban kanila wala mudawat hangtod karon. Daghan gapon nga mga tao diri sa kalibutan nga wala mudawat nga si Ginoong Jesucristo mao gayud ang gipaabot nga Mesyas, gipaabot nga gisugo sa Dios aron tabangan ta sa atong kahimtang, aron maluwas ta sa atong mga sala o madala kita didto sa langit. Ang uban dili gyapon mo tuo. So alang kanato ang pagsusi nato kinahanglan kompleto. Pagsusi sa daang tugon sa pagpamatuod nga si Ginoong Jesucristo mao na gyud ang gipaabot. Gipaabot sa Israel, gipaabot sa tibuok kalibutan aron ang tanang mga tao mapanalanginan. Ug mao na ni ang naitabo sa ato ang maigsoon. Ug angay natong dawaton kini, ug angay natong susihon ang kasulatan. So mao na atong trabaho mga kaigsuonan nga pagabuhaton nato o manginaot ako nga kitang tanan andam niini nga magsusi kanunay, magbasa, magtuon sa mga kasulatan aron makabalo kita kung unsa gayod ang kabubuton sa Dios. So kung atong maibawan maigsoon, ato gayod matabangan atong kagalingon nga mahimong umalambit sa kinabuhing dayon uban ni Kristo. So daghang kayong salamat maigsoon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.